Wow, mga tag presko nga utanon, mga okra. Daghana nagbunga sa akong mga okra diri guys. Ini kay presko pa jud ni mga utanon na kinapa sa punuan. So manguha na ta og para nato utanon. Tama to sunahan. Daghan kay ngadto. Ani kanindot diri sa bukid. Kung gusto ta mag-utan, naara dayon. Daghan kay nga bunga. Tama to sunahan. Ito na ni panghaon. Kay mag-utan na ta. Di na daghang kay na akong mga kuha. Manguha ta dito sa unahan. Ay dag ko mga bunga.